Ang ilanan sa tao nga wala kaniya ang espiritu sa Dios, maglisod siya og sabot sa pamaagi sa Dios dinhi sa kalibutan. Maglisod siya og sabot sa mga pulong nga gibilin sa Dios alang kanato nga iyang makatawhan. Ug maglisod siya og sabot sa mga buluhaton alang sa Ginoo. Tungod kay wala man niya ang espiritu sa Dios ug binuang kining tanan alang kaniya. Tungod kay ang espiritu sa Dios wala man makighiusa diha sa iyang espiritu. Ang espiritu sa Dios wala man naghari diha sa iyang kaugalingon. Maong maglisod gayud ang tao og sabot sa Kristohanong pamaagi kung wala kaniya ang espiritu sa Dios. Tungod kay wala man siya kadasig, wala siya kadasig sa iyang pagsimba, wala siya kadasig sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, wala siya kadasig sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, wala siya kadasig sa pagsangyaw ngadto sa uban, sa pagdasig ngadto sa uban, mahitungod sa pulong sa Ginoo. Ilabi na gayud sa pagdasig sa iyang pamilya diha sa Kristohanong pamaagi. Tungod kay ang espiritu sa Dios wala man nakigiusa ngadto kaniya. Lisod ang pagsangyaw sa pulong sa Dios kung ang espiritu sa Dios wala makigiusa diha sa imong espiritu. Tungod kay wala gayud kay kadasig ug ang kaalam nga Kristohanon wala gayud mo puyo diha sa imong kasing-kasing ug sa imong nahuna. Ug alang kanimo kung wala kanimo ang espiritu sa Dios, alang kanimo binuang ang tanan ug dili tinuod ang tanan. Apan kung ang espiritu sa Dios mipuyo diha sa atong tagsa-tagsa ka kaugalingon, ang tanan nga pamaagi nga Kristohanon ato gayud nga masabtan ug atong madawat ang mga gasa sa espiritu sa Dios nga ang gusto sa espiritu sa Dios nga ihatag alang kanato nga uyon diha sa kabubuton sa Dios, nga ang gusto sa Dios nga atong maangkon ato gayud kanang maangkon kung ang espiritu sa Dios anaa kanato. Apan kung wala kanato ang espiritu sa Dios, dili gayud nato maangkon ang gasa sa Dios nga iyang gisaad sa matag usa kanato. Unang Korinto 2 bersikulo 14. Apan ang tawo nga wala magbaton sa espiritu sa Dios, dili makadawat sa mga gasa nga gikan sa espiritu sa Dios. Dili gayud siya makasabot niini og binuang kini alang kaniya kay kini matugkad man lamang sa espirituhanong pamaagi. Ang tanan igsuon nga katuyuan sa Dios dinhi sa kalibutan matugkad lamang kana diha sa espirituhanong pamaagi. Maong importante kayo igsuon nga atong batunan ang espiritu sa Dios. Importante kay igsuon nga atong papuy-on sa atong kinabuhi ang espiritu sa Dios. Nga ang atong espiritu makigkauban ngadto sa espiritu sa Dios aron atong masabtan ang katuyuan sa Dios atong kinabuhi ug aron atong madawat ang gasa sa Dios nga iyang gisaad alang sa matag usa kanato. Maong sa kanunay igsuon atong paharion ang espiritu sa Dios aron makasabot kita sa atong pagkinabuhi nini nga kalibutan, makasabot kita sa tanan nga paagi sa Dios sa Kristohanong pamaagi ug atong masabtan nga ang atong kinabuhi alang gayud sa Ginoo. Amen. God bless sa tanan.